Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nga diin giakupahan kana sa mga chapter president uban usab sa mga kaigsuonan mga membro mahinungdan nga niabot og 26 na ka radio station ang gisudlan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Mao usab nga kita dinhi sa siyudad sa Sugbo at usab kini nga paningkamutan nga ang atong programa usab magpadayon kini ug mga liya lamang kita sa atong magtudlo nga tagan kita kanunay sa kabaskog sa lawas ug ingon usab ang pangrasya sa inadlaw-adlaw nato nga mga panginabuhi sanglit niya pa man kita sa tawhanon nga kahimtang mao nga ang ato lamang pangaliha ngadto sa Dios nga Espiritu Santo nga tagan kita niya og grasya sa matag adlaw nga tanan ug kabaskog sa lawas mao lamang kana ang amo ang mga pagpangandoy diha sa tanan nga mga kaigsuonan. O karon Brad Samuel, ato namang na pabati na ito maging Domingo ang kabahin may tungod sa kahimtang sa Diyos, no? Nga ang iyahang kagalingon na dunay duha ka kahimtang, material o espiritual, no? Sa espiritual, sa iyang pagka-Diyos o sa iyang pagkatawhanon, mga nakita na ito kana diha sa atong Ginoong Jehova, sa sinugdan, espiritu siya, o wala siya magpabilin sa pagka-espiritu, kundi miabot ang panahon nga nagpakita gud siya sama usab sa atong Ginoong Kristo sa iyang kahimtang sa wala pa sab siya magpakatao naa na siya uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo. Naa silang tulo mao nga kana makadaghan naman nato kana nga gisgutan dinhi mao nga to lang kanang i-remind nga hangtod karon Brad Samuel wala man tayo nangahas sa pagribatal nga sayop ang ato ang mga gihimo dinhi nga pagpadayag pinagispilang kasulatan amo nang gipaabot nga do na untay mo react apan wala gyud hangtod karong panahona nagpasabot nga uyon sila sa mga sitas nga ato ang gihubad kana nga wala gayoy tao mo nagkalaing mariliyon nga nangahas sa pagribatal sa ato ang mga argumento dinhi sa balaan nga kasulatan amo ka nag-appreciate kung do na may mo react lang mo kay mo kanang dawaton kay aron saan na atong mahusay kining tanan kay daghan karon lagi ang magwawali Brad Samuel nagkadaiya bisan pa sa pagwali kang Kristo daghang mga pagtulunan nga nagwali kang Kristo pulos Kristo pero mahibulong ta nga naglali sila, nag-away sila sa mas Katoliko, SDA, Jehovah's Witnesses, Protestante, Born Again, Jesus, Miracle Crusade, GIL, El Shaddai, Iglesia ni Cristo, Jesus is the Rock, Baptist, Jesus is the answer, what is written, Pentecostal Church, Born Again, Assembly of God. Daghan kini sila nga nagdala sa ngalan ni Kristo pero mahibong ta. Kung tinuod pa ning sinugo ni Kristo, dapat dili ta ni maglalis ni sila. Pero may buhok ta, pulos Kristo o sarang Kristo ang ilang ipamatud-an. Pero nganong mag-away sila, o nganong maglalis sila, o nagkadaiya ang ilahang mga pagsabot, pinagis bala ang kasulatan. Diha ta, malibog din yung mga tawhana nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Yun ana, tungod kay kana, nakasulat na sa Biblia, nga moabot ang mga mini nga magdala sa ngalan ni Kristo. Ug asa kana nato mabasa Brad Samuel nga nagpasidaan-daan ang atong Ginoong Kristo, iridi ang Mateo 24, nagpasidaan ang atong Ginoong Kristo nga pagbiya niya dinis kalibutan manunga gyud nang mga mini nga magdala sa iyang ngalan. Naabay mabasa nato Brad Samuel nga manunga gyud ning mga tawhana ug mao na kini karon ang nahimong katumanan nining nagkalain nga mga relihiyon nga nagdala og Kristo. Ani Brad Cesar ato lang basahon ang nakasulat sa Biblia nga pasidaan kini sa atong Ginoong Kristo kani sa iyang kapanahonan nga moabot ang panahon nga dunay mga tawo nga usab nga magdala sa iyang ngalan sa ngalan nga Kristo ug kana sila matud pa ni Kristo gipabantayan tungod kay kana sila makapahisalaag sumala sa atong mabasa sa Mateo siyang kapitulo 24 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 5 gingon ug kanila mitubag si Jesus nga nagaingon magbantay kamo nga walay magapasalaag kaninyo
kay daghan unya ang mutungha, dinala ang ako ngalan nga manag-ingon, ako mo ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalagon. Busa daan pa na sa kaning panahon, sa panahon pa Pasidaan na sa daan. atong Ginoong Kristo, nagpasidaan na siya daan nga duna di ay moabot di ang panahon nga dunay mga tao nga magadala siya ngalan ug kana sila gipabantayan tod kay kana makapahisalaag kana sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa, di nato kahibudngan. Ganining mga panahon na karon, ha? Iyahay lag palabaw ba? Ilahay lag palabaw kining mga tawhana. Ha? Iyahay lag palabaw-labaw ba sa ilang kaugalingon? Nga ang Kristo di anamo, mingon po ang Katoliko, kami ang tinuod. Mingon po isdi, kami ang tinuod. Mingon po ang Jub, ang Protestante, kami ang tinuod. Mingon po ang Bunagin, kami ang tinuod. Mingon po ang Jesus Miracle Crusade, kami ang tinuod. Mingon po ang JA, Jesus is Lord, kami ang tinuod. Mingon po ang El Shaddai, kami ang tinuod. Mingon po ang Iglesia ni Cristo, kami ang tinuod. Mingon po ang Jesus is the Rock, kami ang tinuod. Mingon po ang Baptist, kami ang tinuod. Mingon po ang Jesus is the Answer, kami ang tinuod. Dili ng inyo may tinuod. Mingon po ang what is written in the Bible, kami ang tinuod. Mingon po ang Pentecostal, kami ang tinuod. Dili ng inyo may tinuod. Mingon po Born-again, kami ang tinuod. Mingon po ang Assembly of God, kami ang tinuod. Asa may husto ninyo? Usara ang kamatuoran. Dili daghang pagtulunan ang gitukod ni Kristo. Mauna kamong mga tao nga naminaw karon sa PBCM, magmata na ang taon mo magmata na mo. Ha? Gipanghiluan ang inyong mga utok nini mga tawhana. Kay og tinuod pa ni nga sinugo ni Kristo dili unta ni sila maglalis mag-away. Usaray Biblia ang ilang gibasa pero mahibong ka. Ngano maglalis ni mga tawhana, ngano man daan ang gipasabot ti Kristo nga mutunga gyud. Ha? Mutunga gyud ang mga mini nga magdala og ngalan nga Kristo. Kinsa ang pabantayan? Mautong magdala sa ngalan ni Kristo. Ug kanay mabasa pa nato na Brother Samuel sa Mateo. Brother Chris. Oo, pasagan ni Brother Samuel. Oo, atong pagbasa Na ay mo angkon tuwa dito Kristo. Pay moingon sila nga tuwa dito ang Kristo nya unsabay gipasidaan sa ni Kristo kun dunay mga tao Sige. moingon niya na nga tuwa ra dito ug ari Oo, nara diya sa mga kwarto, naay nasa mga lawak. mudala ba sa laktod nga pagkasulti naay mudala kanimo nga mutug-an nga tuwa ra dito ang Kristo na ara diya sa kwarto o asa diya pita nga dapit lugar sa imong balay pananglitan kana ba angay ba nang ipadawat lugar ni Kristo? Dili niyaw. Kay matud pas bersikulo 23 kun atong ipadayon ang maugyapon nga kapitulo sa Mateo, gingon sugod sa 23 ug unya Bersikulo. o bersikulo 23 sa kapitulo 24. Oh. Ug unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuo ni ini. Kay matud pa, kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta ug magapakita dagkong mga ilhanan ug mga katilingalahan aron sa pagpaysalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Tanaawa matud pa mingon, pag gisugilan ko kamo daan matud pa niya. Busa kun sila moingon matud pa sa atong magapasa magaingon kaninyo tan-awa ato siya sa waaw, ayaw gayud kamo pag-adto didto ug kun siya magaingon tan-awa ana siya sa sulod sa inyong mga lawak, ayaw gayud kamo pagtuo ni ini nganuman. Mao na ang gipasahan kay matud pa sa atong Ginoong Kristo dunay mutungha lagi nga magdala sa iyang ngalan ug moingon siya daw moong Kristo mo gani aron sa kadaghan ng mga nga atong mabati dunay mga magdala mag-angkon nga siya daw si Kristo Kanang naa dia dapit sa Luzon Brother Samuel. Dia dapat sa kaninyating Dipulog. o sa Dipolog kato Si Kuan kaninyating Pilimon Riam Bonanza. Ginsa pa kana si kanang na lugar sa Agapay. Paulido Agapay. Kana si dito sa Juan. kanang Bohol, kanang singana Davao.
si Oo, Kibuloy. Kibuloy. Oh. ug si kuan kanang si Anos, Master Anos, na sa Manila. Di ba napakadaghan nga nagdala lugar na Si Oscar Ramirez Oo. Hernandez, Nga sila si daw- Maurice Clemons, Oo. si David Shevier, Seyer, Oo. si Alan John Miller, daghan kayo, Brad Cesar. unya dayon si Hasan Misari. Nya mao kana ang mga pipila lang ka mga Oo. tao nga nag-claim nga sila daw mao ang Kristo, pero unsa ang gipakitang pahayag sa Biblia, Brad Samuel, sumala sa imong gibasa sa San Mateo? Ningo nino pagbantay ka mo kay matud pa dunay muto nga mudala lugar sa ngalan, matud pa sa akong ngalan, matud pa ni Kristo, ug mingon nga matud pa siya mo ang Kristo o ako ang Kristo, matud pa ang dadoon nga kanang bansagon Kristo ang dadoon, pero ingon Kristo pagbantay ka mo kay matud pa kana sila makapahislaag kana sumala sa Asa ra galito sa Mateo Giingon. 23? sa Mateo 24 niya bersikulo 23, Brad Cesar. Okay. Hantod ka na sa 26 ang atong pagbasahon. Busa kanang tanan nga mga tao nga nagdala nining panahon na karon mao naitubag sa pagpasidaan ni Kristo nga mobote ang panahon nga dunay mga tao nga magadala sa iyang ngalan ug kana maoy makapaysilaag sumala sa atong gibasa sa Biblia. Klaro kayo. Ingon ana ang pagpasabot nato. Kita dili man ta ana maapil, Brad Samuel, tungod kay ang ato ang gipaila di man si Kristo kundi ang Espiritu Santo man ang ikatulong persona sa Dios. Kay ang Amahan daghanan nato nang istudyohan dinhi. Atong gitug-an nga ang Amahan humana panahon sa Israel, ang Kristo humana pod panahon sa mga apostol, busa si Kristo nagsaad og Espiritu Santo. Busa di atab diri, Brad Samuel, sa pangutana. Kato lakbit man lang to, no? Ato masahon ning usa sa texter nato nga tigpaminawan yun ni siya, Brad Samuel, nag-ingon din niyo. Ang iyang numero 0905-821 unya 8994, no? Nag-ingon siya. Good morning mga brad. Mangutana lang ko og kinsa may ngalan sa espiritu nga katumanan sa ikatulong persona. Salamat ang nag-text si Renante ni inyong tigpaminawan. Bueno, Brad Renante, amo ning tubagon kay natong maging Domingo busy magkaytawa manato matubag tong imong pangutana, pero kami dere kung doon na gyud mag-text na mo, di gyud mahigawad, amo gyud ang tubagon bisan og dili na po namo na akto lugar nga matubag diretso, pero tungod kay namay among priority lugar nga mga tema, mao nga medyo nalimtan gyud tong imuhang text lugar diri namo. Busa karon amo nang tubagon. Mayot tingali nimong may bawaan, Brad Renante, nga suking tigpaminawan namo. Angay gyud nga imo gining paminawan ang maong tubag. Kay nangutana man ka kinsa ang ngalan sa Espiritu Santo, nga unsa ang ngalan sa Espiritu Santo sa katumanan, kay imo mang nadungog ang Amahan ay pangalan niya, si Kristo dunay pangalan. Busa ang Espiritu Santo gusto sa nimong mahibaw-an nga doon na basay pangalan. Bueno, Brad Renante, si Kristo sa pinasugdan, sawa pa siya matao sa kalibutan, naa na siya, pero spiritual being. Basagan ni Brad Samuel ang unang Pedro. Sa una, sawa pa Kristo, spiritual being pa siya, wala pa'y lawas ba? Asa na to na mabasa, Brad Samuel? Akong ingon ang unang Pedro. Aniya, Brad Basa, Cesar, Brad Samuel. basahon ta anak ko ng Pedro sa G siguro na, basagan ni na. Nga, spiritual being pa si Kristo. Sawa pa siya magbaton og lawas. atong basahon, Brad Cesar, Unang sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1. 1, no? Oh, versikulo 10. Unya, versikulo, tanawon ta, versikulo 10, ingon nini ang nakasulat sa Biblia, mga malnamo nga makaigsunan. Ang mga propeta daw, matupa, ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga igahatag kaninyo,
Kini sila matud pa nangita og nagpakisusi may tungod nining maong kaluwasan. Ilang gisusi sa bersikulo 11, kinsang tawhana o unsang panahuna ang gipasabot sa espiritu ni Kristo. Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo o sa himaya nga mudason niini. So sa ato pa, si Kristo sa pinasugdan, spiritual being pa siya. Kauban siya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo na diha. Karon, sa iyang pagka-spiritual being, sa diha nga ang Kristo duna na siya tagna sa iyang kagalingon. Pero wala nganli og Kristo. Diha na ginganlan og Hesukristo sa natawo na ang maong bata. Kung ang Kristo, Brad Samuel, kung siya magpamatuod pinaagi sa tagna, iasa ba nga basahon sa mga propeta nga diin gi-quote nga naa diha ang mga tagna ni Kristo? Basahan ni Brad Samuel ang Lucas 24, versikulo 25, ngadto sa 27, ikamas 44, kung ang Kristo kung siya magpamatuod, hain ba nga basahon nga mabasa gyud sa mga tagna kabahin sa atong Ginoong Kristo? Pero atong timan-an, Brad Renante, nga ang atong Ginoong Kristo sa pinasugdan spiritual being, pero na ay mga gitagna ang iyahang kaugalingon, pero wa gyud kalakip ang ngalan. Sa samang pagkagiusab, ang Espiritu Santo gitagna usab sa Biblia apan wala nganli. Asa ba magkuha og pagpamatuod ang Kristo, Brad Samuel, kung siya magpamatuod siyang kaugalingon? Adiya ba si Cesar, mukuha kitag usa lugar ka basihanan aron makuha nato ang mga kanang kamatuoran ba kay mao ni ang gipangutana gud sa atong Brad Renante. Ni Brad Renarte nga Nabay pangalan ang Espiritu Santo. Busa mukuha kitag silbing basihanan nga ingon usab ni ana ang panahon sa atong Ginoong Kristo siya diyang pag natunga siya dinis kalibutan ang gibas nagbase usab siya sa iyang panahon ug tagna lugar sa nakasulat sa Biblia. Matud pa usa sa tagna nga gibasihan sa atong Ginoong Kristo kini nakasulat sa Mateos aw Lucas 24. sa iyang kapitulo 24 bersikulo 25 ngadto sa 27. 5 nga atong pagabasahon unya hantod sa 27 nya tama nato sa 44. bersikulo 44 ang atong pagabasahon ingon ini. Og si Jesus miingon kanila bersikulo 25 niya o mga taong buang-buang matud pa sa atong nabasa o mga taong buang-buang kinsang mga kaisipan matud pa hinayan nga mutuo sa tanang gikasulti sa mga propeta. 26, dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud ni ining mga butanga ug unya magasulod siya sa iyang himaya? Matud pa sa 27 ingon, ug sugod kang Moises katong ingon nga iyang gibasihan sa iyang panahon nga gisultis mga propeta gingon, ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Kasi si Kristo ang nagsaysay niini sugod daw sa basahon ni Moises ug sa tanan nga mga propeta. Ug sa matud pa nga gisaysay lugar niya ang mga butang nga tibuok nga nahitabo tibuok nga kasulatan nga nahitabo lugar diha sa iyang nga sayad lugar sa iyang kaugalingon sa 24 kun asa lugar nga dapit sa mga propeta. Giingon sa 44 atong ipadayon ug unya mingon siya kanila, kini mo ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto kauban pa ako kaninyo, ingos Kristo. Nga matud pa kinahanglan gayud matuman ang tanang naisulat may tungod kanako diha sa kasugoan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo. So kung ang Kristo di ay kung muhimo siya
sa pagpamatuod. sa pagpamatuod sa iyang kaugalingon, nagbase siya kasulatan bahid sa mga tagna sa basahon ni Moises o sa basahon sa mga propeta o basahon usab sa mga salmo. Mao kana ang ato ang nakitang pamatuod sa Biblia. Asa pa Brad Samuel nato mabasa nga kun ang Kristo kun magpamatuod pinaagi gyud og tagna bugna tay imong Biblia ang Katoliko Brad Samuel. O sa kanang basahon, kung basahon ta lang ang nakasulat sa bugna, no? Nga Kung sa pinadaya sa hubad sa 1950 edisyon na gitawag man na siya og pinadayag, pero sa unang hubad gitawag na siya og kanang bugna sa iyang kapitulo 19 bersikulo 10. Oo. Matud pa sa atong mabasa sa maong nakasulat sa Biblia mga malnamo nga makisunan sa bersikulo sa 19 sa iyang bersikulo 10 gingon unya mihapa ako sa iyang tilan aron ta sa pagsimba kaniya apan siya mingon kanako aya pagbuhata kana ako maoy usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsunan nga nagpamatuod sa pagpamatuod ni Hesus mao'y simba ang Dios kay ang pagpamatuod ni Hesus mao man ang espiritu sa tagna. kung Sa kung tagna. magpamatuod day si Kristo sa iyang kagalingon ipaagi di ay og tagna. Karon kay tagna man kung magpamatuod ang Kristo. Ihain ba ang usa sa tagna kay giingon man nga kun dunay himuon si Kristo nga magpamatuod sa kagalingon ibase man sa basahon sa kang Moises sa mga propeta o sa mga salmo. Hain man ang usa sa tagna sa mga propeta Brad Samuel nga diin diha ang tagna sa atong Ginoong Kristo. Naa ba kita ikapakitang pahayag sa Biblia kinsa ang usa sa propeta nga diin mao'y gikuhaan og pamatuod ni Kristo kay kung magpamatuod ang Kristo pinagi maday og tagna kinsaman o unsamang kinsaman nga propeta ang usa sa nagtagna kabahin sa atong Ginoong Kristo. Isayas. Aniya ba si Sar? Basahon ta ang nakasulat sa Isayas sa iyang kapitulo 9, 9, no? Mo ni ang tagna lugar nga natuman usab sa atong Ginoong Kristo nga sa pagtagna wala gyud po usab ni ibutang gisulat lugar kanang ngalan nga Litra Kristo po o litra nga Hestos Hesukristo. nga Hesukristo ang ngalan kun dili tagna nga gibasihan sa Biblia wala kana gibutang ang ngalan kun kinsa man ang katumanan ni ana niya no ibisay sa kanang Isayas inyong patilinghugan kay alang kanato ang usa ka bata matao alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga makagahom amahan nga walay katapusan ug matud pa kanang prinsipe lugar sa pakigdait busa tagna Sa imong gibasa Brad Samuel, sa Isayas 9:6 kay kini si Isayas usa man kini kay propeta kay mao man kini ang imong gibasa sa Lucas 24 nga kun si Kristo magpamatuod sa iyang kaugalingon nagbase siya sa basahon ni Moises nagbase siya sa basahon sa mga propeta nagbase siya sa basahon sa mga salmo. Ang usa sa propeta nga ato ang gitan-aw dinhi sa Biblia kinsa ang usa sa propeta nga nagtagna nga dunay usa ka bata nga matao naa bay ngalan dito wala. walay ngalan Brad Cesar. Oo. Ang So, gisulat. kinsa natuman ang itagna sa pamatuod ni Kristo nga kung siya magpamatuod pinaagi di ay sa basahon sa mga propeta apan walay ngalan nga Hesukristo. Nan kinsa pa ang maong nagtagna nga kabahin sa bata nga matao wa nganli bradrinante nga Hesukristo ng bata kay tagna man kay di man lagi abilidad sa Biblia nga kung magtagna ang Biblia ilakip ang pangalan kay kung ilakip ang pangalan dili na ta maglibog pa kay naa naman na may ngalan di ba pero abilidad man sa Biblia nga ang Dios kung magtagna di gyud ilakip ang pangalan mao na usa ka tanghaga ba tanghaga na nga isulti ra pud na
sa mga alagad sa Dios kung kinsa ang musulti na dili tong dili magtotoo. Ang musulti na mao tong magtotoo sa Dios nga matuod. Pero og dili ka motuo sa Dios nga matuod nga mao ang nagpaila, dili gyud ka mahibalo kay subakiro man pud ang maong mga tao kay wa man siya o dili man siya magtotoo sa maong katumanan. Karon hain pa ang usa sa propeta nga diin nagtagna. Atong basahon ang Mikiyas. Usa kini ka propeta gyapon si Mikiyas na nagtagna gyapon siya kabahin sa tagna sa atong Ginoong Jesucristo pero way pangalan. Hain ba? Dinyo ako basahon Brad Rinante nag-ingon. Apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga maoy diyutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda gikan kanimo. Dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. Dunay giingon nga apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw may usa ka diyutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda gikan kanimo. Dunay usa nga mugula. Dunay usa nga mugula nganha kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Dunay magmando sa Israel nga gipakita sa Biblia nga diha magasubikat sa Bethlehem Ephrata. Karon kinsa ba kanang diha gikan sa Bethlehem Ephrata nga maoy magmando sa Israel? Walay ngalan gyapon Brother Nante nga gisgutan. Dunay magmando sa inunta sa Israel. Unya, diha magsumikad sa Bethlehem Ephrata. Pero pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Samuel, gitugaan bagyod. Pag-abot na ba? Kay ang atong gibasa, Brad Rinante, daan tugon man. Nya sa panahon Kristiyano, wa pa man ang bagong tugon. Kay kamulo pa man tong akto pagbuhat ni Kristo sa iyang kaugalingon. So wala pa yung mga sinulat. Kay mahimo man lang ang balita kung doon na nahitabo. Di pod may tabo nga ang balita isulat dayon unya ayha pamatuman ang balita dili na balita kay gisulat ta bandaan. So ang sistema ni Brother Nante sa wa pa ang Kristo kamulo pa siya og inuntang ministeryo dinhi sa kalibutan, wa pay gisulat nga bag-ong tugon kay kamulo pa man sa buhat sa iyang mga milagro sa iyang kaugalingon og sa tanan niyang gipangbuhat dinhi sa kalibutan, wa pa nang bag-ong tugon. Ang gibasa kani sa unang panahon sa panahong Kristiyano mao tong the five book of Moses nga kadtong gitawag og Genesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio kadtong the five books of Moses nga kadtong Pentateuch. Mo kana Brad Rinante ang gipangbasa kanhi sa unang kapanahon. Karon sa pag-abot na ni Hesukristo, Brad Samuel, gitug-an na bagayod gasya gyud nang katumanan sa Mikiyas 5:2 nga mao ang magmando sa Israel nga diha magsumikad sa Bethlehem Ephrata. Gipakita ba Brad Samuel sa pagkatao na mismo sa atong Ginoong Jesucristo? Mateo 2. Gitugaan kana Brad Cesar sa dihang miabot ang kanang panahon nga kanang gitagna lugar sa Mikiyas 5:2 nga dunay kanang mahimong magmando sa Israel nga kana siya kansang kaagi o kagikan diya po na siya sa kaning panahon. Gitugan kung kinsa ang nahimong katumanan niya na natumana sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa pagtagna nga nataw na sa pagtagna gikan sa propeta nga atong gibasa, wala kana hinganli, wala kana gitugan kung kinsa si Kristo ba na kanos alang gitugan sa dihang niabot ang tukma nga panahon nga kana nga natuman kanang gingon nga gitagna nga usa ka magumando siya diha sa Israel ug kansang kagikan ug kaagi diha usab sa kaning panahon matulpa kung kinsa ang nahimong katumanan na tao na sa atong Ginoong o natuman kana sa atong Ginoong Hesukristo. Niya Asay prueba. sa Mateo siyang kapitulo 2 bersikulo 1
hantod sa bersikulo 2 inyong Sais. kakalingugan. Hantod sa sais. Bisag sa hantod sa sais atong ilaos kay aron makuha ginato ang Bethlehem nga punto gingon. Okay. Og sa paggianak og sa gianak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Huda sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Gianak na, ha? Gianak na siya. Sige. Tanawa di ay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nanag-ingon. Hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Na. O nangutana na katong mga mago. Hari. O mga hari. Mga mago. O, kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan ug mangani kami aron sa pagsimba Kaniya. kaniya sapagkat tinuod matud pa sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari siya nakulbaan ug ang tibuok Jerusalem. uban kaniya og sa natigom niya Niya ang ang mga sakiserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan siya Siya. nangutana kanila kay siya kung asa kanila. siya o asa Nangutana siya kanila, o kung asa siya igaanak ang Kristo matud pa munay pangutana ni Herodes ngadto sa mga eskriba O, sa mago. o sa mga mago og sila mingon kanila sa Bethlehem sa Hudia kay mao man kini ang naisulat sa naisulat propeta? pinaagi sa mga propeta Nga. nga matulpa nga nagaingon ug ikaw o Bethlehem o yuta sa Huda Ang gawas na. o sapagkat tinuod dili mo ang labing diutay sa mga punuan sa Huda kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mo ang nagabuot sa akong katawhan nga Israel o migawas Oo. na Gawas usa na. katong gingon nga kun asa di ito natuman og kinsa ang katumanan Katong maghari, katong maghari magmando sa Israel tansang kaagi diha na pud siya sa kanhing panahon Oo. nga natuman Diha sa Bethlehem sa Bethlehem, Ephrata. diha ka na natuman sa Bethlehem Kay diha man nga si Kristo na tao ang sa katumanan niya na mao ang atong Ginoong Kristo. Oo. Diha siya na tao sa lungsod sa Bethlehem. Bethlehem o Ephrata. O karon, nakita na nato brother Nante nga ingon ana ang paagi sa Biblia nga dili lagi abilidad nga itagna o isulti ang pangalan. Diha lamang ka na isulti kung matuman na ang maong tagna. Kung kinsa pud ang musulti na kadtong katumanan sa gitagna. Dili kay ang musulti kadtong tao nga wa kay balo sa mga tagna. Kailang alang lugar wa ka kahibalo di siyempre wag ka kasayuran. So ang musulti lamang nana mao katong katumanan sa gitagna. Mayngon usab Brad Cesar nga sama lugar sa usa ka panimalay ang nasayod sa sulod sa imong balay kadturang mga tag-iya usab sa panimalay. Oo, dili Walay tong kasayuran. silingan. Walay kasayuran kadtong imong mga kasilinganan ni ana sa imong panimalay. Adto lamang eksklusibo lamang diha sa sulod sa imong panimalay ang nasayod ni busak. Pag-abot sa katumanan ang sa panahon nga gitagna ang atong Jesucristo ang misulti kadto rasab nga tagtungod o tag-iya sa maong tagna sumala sa nakasulat sa Biblia. Mao na kay nganong nahibalo man si San Mateo ana kay gitug-anan siya sa iyahang magtutulo nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay sa pinasugdan wa may kalibutan mga apostol ana pero nganong nahibalo ang mga apostol tugod kay gitug-anan sila sa sekreto sa ilang magtutulo nga maong atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana brother Nante ang sistema ug paagi sa Biblia nga dili itug-an ang pangalan pero kung naa na ang katumanan, siyempre, itug-an na kay nig-abot naman ang tag-iya sa maong katumanan. Sama pananglitan, dugangan pa nato, Brad Samuel. Ha? Dugangan pa nato ang ipakitang pahayag sa Biblia. Ha? Sama pananglitan, tagna gihapon ni Brad Samuel. O kay Salmo, naaman to'y Salmo iyang gibasihan sa Brad Cesar. Oo. Nga nagamit siya, nagbase siya Tagna sa gahapon. gikan sa propeta ngadto sa Mga salmo. Oo, karon ato pag yung dugangan Brad Samuel ang tagna gahapon sa atong Ginoong Hesukristo. Iunsa ba ang usa sa tagna sa atong Ginoong Hesukristo Brad Samuel? Basagan ni ang Zacarias, usa man ni kapropeta ni si Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 ug 9. Unsa ba ang nakatagna diha nya? Naa ba poy mabasa diha nga ngalan nga maugyod na siya ang inuntang katumanan?
Zacarias 3:7. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang usa sa gitagna lugar sa propita kini nakasulat nga gitagna lugar ni propita Zacarias sa iyang kapitulo 13 bersikulo 7 ug 9. City hantod sa vers ngadto sa 9 gingon pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karero ug batok sa tao nga akong kauban nagaingon siyuba sa mga panon sa mari ang magbalantay ug ang mga karero magkatibulaag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga gagmay ug may batabo nga sa tibok nga yuta nagaingon siyuba ang duruha ka bahin niana pagaputon og mga matay unya ay katulo ka bahin mabilin ug dadon ko ang ikatulo ka bahin ngadto sa kalayo ug ulayon ko sila ingon sa pag-ulay sa salpi sulayan ko sila ingon sa pagsulay sa bulawan sila magatawag sa akong ngalan sa nga ug pamation ko sila ako mingon kini mo ang akong katawhan ug sila mingon si Jehova mao ang akong Dios. So, dunay gitagna si Zacarias nga dunay magbalantay sa karnero nga samaran. Brad Renante, wa ngan lidiha kinsa na magbalantay sa karnero nga samaran. Pero kinsa man ang magbalantay sa karnero nga samaran, gitug-an na sa diha nga ning abot na siya nga katumanan. Kinsa ba ang nahimong katumanan atong magbalantay nga samaran? Pag-abot na ni Kristo nga natao na siya sa kalibutan, gisulti na nga siya dayto magbalantay sa karnero nga samaran. Mosay prueba nato dinhi sa Mateo sa iyang kapitulo 26 bersikulo 30 ug 31 nagingon. O isa nakaawit sila usa kaawit sila ngadto sa bungtod sa mga olibo unya si Jesus miingon kanila karong gabi una kamong tanan man nagpanibog tungod kanako kay naisulat kini nga nagaingon pagasamaran ko ang magbalantay o magkatibulaag ang mga karniro sa panon. Ikinsa daytong magbalantay sa karniro nga sa diha nga masamaran ang magbalantay sa karniro magkatibulaag ang mga karniro sa panon. Walay lain ang pagasamaran mao di ay ang atong Ginoong Hesukristo. Karon gitugan ba gyud ni Kristo nga siya bagyod ang magbalantay sa karniro? Oo, basahon ko ang Juan kapitulo 10 bersikulo 11 aron sa pagdaginot sa oras nag-ingon. Ag-ingon dinhi. Ako matud pa ni Kristo mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ang maayong magbalantay sa karniro magahalad sa iyang kinabuhi. So, gi-confirmar ni Kristo nga siya di ay mao ang magbalantay sa karniro nga samaran. Pero sa pagtagna sa mga propita ni propita Zacarias, wa gyud Hesukristo didto. Brethren nanti, ingon ana ang pamaagi kung magtagna ang balaan nga kasulatan, dili ilakip ang pangalan. Unya, nahibong ka, nganong na may Master Tomas Eugenio Sr. Nga among gitugan, mamanggali lagi, kay history ang namao kanato na mas Ecclesiastes 1:9 ang namao kanato mamao sa ugma karon sa panahon sa kang Kristo baliko namo dili abilidad lagi nga kung magtagda ilakip ang pangalan pero nahibong ka nganong naa may Master Tomas Eugenio Sr. nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo mao kana karon ang atong tubagon. Karon Brad Samuel kay abilidad man lagi sa Biblia nga dili ilakip ang pangalan pero nag-ingon ta nga ang katumanan sa Espiritu Santo maong atong langitnon nga magtutudlo atong usisahon ang Biblia dirita sa tagna sa Biblia sa dili pa lugar ato usang basahon Brad Samuel unsa ba ang nakatagna sa amahan doon na ba gipakita ang amahan nga titulo? Basaha Brad Samuel ang Salmo 18:2 aron mukunsayad kini dito sa batong puti. Unsa man si Jehova Brad Samuel sa iyang titulo, sa iyang pagkabato. Unsa ba si Jehova sa iyang pagkabato? Ni Brad Cesar atong kwaon ang titulo simbolika lugar sa Dios nga nagdala silang mga titulo sa ilang panahon. Nga ang titulo ni Jehova nga mao ang amahan matud pa sa Salmo sa iyang kapitulo
18 atong pagabasahon, bersikulo 2, inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan, ingon ni na ang gipahayag lugar na nakasulat sa Biblia matud paghigugma sa 2 sugod, siyo ba mao ang akong bato ug akong kuta ug ang akong manluluwas. Diyos ko, akong bato ug kanimo midmudangop ako, taming ko ang sungay sa akong kalwasan, ang akong hataas nga turi busa si Hiuba nga mao kanang Ang iyang titulo, utsaman? ang titulo niya bato subala sa atong gibasa sa Biblia. Karon, naa siya titulo nga bato. Dugangan pa nato, Brad Samuel, sa Isaias 26:4 nagingon, sumalig kamo kang Hihuba sa walay katapusan, kay kang Hihuba, bisan kang Hihuba, ana ang usa ka bato nga walay katapusan. So, ang titulo di ay ni Hihuba, bato. Ha? Ang amana, ang titulo bato. Karon ni ana puta sa anak, Brad Samuel. Si Kristo ba, duna basab siya titulo? Oo, basahon ko ang Isaias kapitulo 28, versikulo 16 nag-ingon. Busa mao kini ang giingon ni Hihuba. Ani karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato. Ang usa ka sinulayan nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. Timan anta gadunay pahibalo ang Biblia nga gipahayag ni propeta Isaias nga duna daw bilinhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadto daw mutuo na ng bato sa pamag-ang di daw na magdali na anay iming sa istorya nga dili kay pagdali sa pagtuo na ng bato sa pamag-ang. Ha? Daan ang president na ng tao, ha? Nga dili kay pagdali pagtuo na ng batos pamag-ang. Ikinsa ba ka ng batos pamag-ang, Brad Samuel? Nga dili magdali ang tao pagtuo, ana, gitugaan ba po sa Biblia, kinsa ng batos pamag-ang nga ang tao dili magdali pagtuo, ana? Sige, Brad Samuel. Gitugaan ka na, Brad Cesar, sa dihang miabot ang Katumanan. Katumanan ni ana nga ang nagtugaan usab katugya pong mga kanang nadistigos ni ana katong mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Gitugaan nila kung kinsa ang katumanan ni anang batos pamagang niya matud pa sa atong mabasa sa Efeso sa iyang kapitulo 2 versikulo 20 ang atong pagabasahon ingon niini matud pa, kamu mga tinukod ibabaw sa mga patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta matud pa ni Pablo nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa gitugan sa pag-abot sa panahon, labi na dunay mga tao nga mga nanistigos nini sa mga lugar sa mga apostol, gitugan nila nga katong uluhang bato sa pamag-ang nga gitagna sa mga propeta natuman kadto sa atong Ginoong Hesukristo. Pero nagtugon ang Biblia nga dili kay pagdali ni anang bato sa pamag-ang. Ha? Naanay tugon ba? Ngano mang di man ipagdali ang tao pagtuo na ng batos pamag-ang nga ang maong batos pamag-ang mao si Kristo. Naay katarungan ana. Nganong dili pagdali pagtuo ni anang batos pamag-ang. Pero ang tao nagdali sa pagtuo. Pero timan anta nga ang Biblia nagsugilo na daan. Nga ayaw mo pagdali pagtuo na ng batos pamagang nga kinsa ka ng batos pamagang maong atong Ginoong Kristo. Nga naman naay hinungdan. Kay ang tao di ay Brad Samuel muatubang pa di ay siya og laing bato aron matuman nga dunay tutulo Amahan, Anak, Espiritu Santo. Binaabay mabasa nato Brad Samuel sa Biblia nga matubang gyud ta og bato na pod, pero bato bas pamag-ang ang atong atubangon? Dili. O kanay katarungan, Brad Cesar, nga ang ato palang Ginoong Kristo, ang pagtagna pa lang sa mga propeta, dili ginag-ingon na doon na gingon nga ayaw kamong pagtuog dali-dali o naanang batos pamagang. Batos pamagang ano man. Kay doon na pa di ay atubangon sa tao. Nga lain nga bato.
Unsa man ang matanga sa lain nga bato. Kung usa kana nga mata nga bato, matud pa sa atong mabasa, bato kana nga puti, sumala pa sa atong mabasa sa Biblia niyaw. Sa pinadayag sa iyang kapitulo 2, versikulo 17, nga matud pa ang adunay igdulungog, inanglang magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia, ang magamadaugon matud pa pagatagan ko sa manang nga tinaguan ug pagatagan ko siya usa ka gamay bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nagadawat niini. Musamo din Unsay katarungan bad nga Samuel? ang katarungan day ngano nga ang propeta nga si Isaias nagtugon nga matud pa nagpasidaan nga matud pa dili ka magadali sa pagtuon niya ng batos pamag-ang tungod sa katarungan nga naduo na paday pag-atubang sa tao niya ng lain nga bato nga puti nga gisgutan nga naa diha gisulat Ang? kasulat ang usa ka bag-ong ngalan. Karon naa day bag-ong ngalan mo day hinungdan nga nagpasidaan si propeta Isaias nga ayaw mong dali-dali pagtuan ng batos pamagang. Ngano man nga gipasidaan man ang tao pero ang tao nagdali. Wa man gud sila kay balugod ug unsa ang pamaagi sa Dios God. Ang Dios raman nga Espiritu Santo mao magimulamdag nato ug unsa ang pamaagi sa pagsulbad bas Biblia ba. Ang istorya sa Biblia pero daghang nangahas karon nga mga magwawali pero wa gid gani nila ni sulti. Busa ang prinsipyo nato din na Brad Samuel nga ang tao dili day magdali pagtuon na ng batos pamagang kay ang katarungan duna di ay pay-atong atubangon nga lain nga bato nga unsang matangang nga pagkabato batong puti karon kay batong puti man si Kristo ba na idili si Jehova ba na idili kanang batong puti ripirado kana kay tutulo lamang ang gisgotas Biblia Amahan, Anak, Espiritu Santo. So kanang batong puti ripirado kana sa Espiritu Santo kay tuluman lamang ang gisgotas sa Biblia God the Father, God the Son, ang God the Holy Spirit. Wa may ikaupat. Kung na ikaupat yawa na. Tulo lang ang gisgotas Biblia. Busa ang Biblia po nagtugan nga dunay tulo ka mata nga bato. Si Jehova bato, si Kristo batos pamagang, ang Espiritu Santo bato nga puti. Nga anuman nga inyo mang gitugan nga Master Tomas iyo yung Senyor. Ina ay katarungan gahapon. Unsa ba ang malig-ong katarungan? Basahon ko ang pinadayag kapitulo 3 versikulo 12 nag-ingon. Siya nga magbadaogon, akong pagkahimuon nga haligi diya sa templo sa akong Dios. O dili na siya magagula niini. Oy gasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manao gikan sa langit, gikan sa akong Dios ug ang akong kaugalingon, bag-o nga ngalan. So naay bag-ong Jerusalem. Ikinsa ba ang nagpuyo sa daang Jerusalem? Ang nagpuyo sa daang Jerusalem mao ang Kristo. Pero kay gisgutan naman sa Biblia nga dunay bag-ong Jerusalem, entonces dili kana si Kristo kun dili ripirado kana sa Espiritu Santo nga nag-ingon ang Biblia nga ang akong kaugalingon bag-o nga ngalan. Pag-ingon bag-o nga ngalan gitugana mo. Kay dili lagi abilidad bradinante nga kung magtagna ang Biblia i-apil ang pangalan. Ngano man nga Master Tomas sa iyo hinyo Senyor man, kaya ang Biblia nagtugan nga ang Dios dunay bag-ong pangalan. Nakinsa may una nga nagtudlo niya na ang among magtutudlo nga ako na ang nahimong katuman nga anang bag-ong pangalan nga nagdala sa batong puti. Nganong naibalo mami, kaya mami gituganan mo sa samang pagkaagyusab sa panahong Kristiyano, kinsa ang naibalo nga siya mao ang bato sa pamagang, si Kristo mismo ang una. Iya dahil gitudlo nga to siya mga apostoles, masasamang pagkaagyusab. Gitudlo usab ni Master din ni kanamo nga kanang pinadayag 12 o pinadayag 3:12 ako na. Di ba? Sayon kayo paminawon pero mao lagi na nga og dili ka giyahan sa Espiritu Santo, di jud ka kasabot. Musupak jud ang tao ni ana. Unsa pa ba'y mabasa na to, Brad Samuel?
Basa Brad Samuel ang Isaiah 65 nabay tagna, 65:1 nabay tagna ang Dios doon nagibag-ong pangalan. Aniya Brad Cesar, basahon ta kining nakasulat sa tagna lugar pas da sa Isaias. mga propeta ni Isaias sa siyang kapitulo 65 bersikulo 1 ang atong pagabasahon. Matud pa mo ni ang tagna lugar nga gitagna sa mga propeta gingon. Ako gipangita niadtong wala mangutana mahitungod kanako. Ako hingkaplaga niadtong wala mangita kanako. Ako mingon tan-awa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Kung ang Dios di ay naanasad siya sa usa ka nasod, nga wa na kuno pagtawaga nga sa unang panahon ni Jehovah. Jehovah. Sa ikaduha si Kristo. Mo magani nga dunay daang Jerusalem kay nagpuyo sa daang Jerusalem mo si Kristo. Ang kanang bagong Jerusalem mo kana ang gisgutan sa Biblia nga mao kana ang katumanan diha sa Espiritu Santo. Ato man nga natun-an ng unsa ng bagong Jerusalem. Ingon ana higalang rinante ngano nga mas de Tomas inyo Senyor tungod kay siya mismo maoy nagsulti kanamo nga kanang pinadayag 2:17 nga batong puti reparado kana sa Espiritu Santo ug ang gisgutan usab nganuman nga Master Tomas iyon Senyor tungod kay ang Dios diha sa bag-ong Jerusalem duna na siya bag-ong pangalan dili na Kristo dili na pod Jehova unaw na aragot bradinante sa panahon sa amahan ang iyang ngalan Jehova pag-abot sa ikaduhang panahon Hesus Kristo doon na kalainan ang pangalan. Siya ro pud og maglibog puta. Imo da ibalik di. Naarabay mga pagtulunan lagi po Brad Samuel nga limbungan ba kayo magpamatuod Biblia. Mingon man din ni mga Pentecostal o kini mga Wanis nga dili oy ang Jehova maora na si Kristo o ang Kristo maora na si Jehova. Natun-an na bitaw na nato Brad Samuel di ba? Nga lahi ang amahan, lahi ang anak, lahi ang Espiritu Santo, pero giunsa nila pag lingla ang mga tao sa ilang pagpamatuod, iilada yung giusa. Ha? Maura kuno na ang amahan, si Kristo, sa ato nang natunan. Lahi man, Brad Samuel. Diba? Kinsa ba ang ngalan sa amahan, Brad Samuel? Ang ngalan sa amahan Brad Cesar, sumala pa sa 64:8 sa Isaias, si Jehovah kana. Unya gikumpirmar usab kana nga kanang Jehova mao bagyod na ang ngalan sa amahan. Nagyapon matud pas 42 sa Isaias bersikulo 8 giangkon ni Jehova nga kanang ngalan na mao gyud ang ngalan niya nga Jehova. Oh. Karon, kinsa mapud ang ngalan sa anak Brad Samuel? Roma 1:4. Matud pas Roma 1:4 ang ngalan sa anak matud pa sa atong mabasahon lugar sa basahon sa nakasulat sa basahon sa Roma walay lain matuman kana sa atong Ginoong Kristo matud pa dinhi sa Roma 1:4 matud pa ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa Espiritu nga balaan pinagi siyang pagkabanaw gikan sa mga patay si Kristo nga atong Ginoo. Ang anak sa amahan diay mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Unya, asa man ko kamo mga Pentecostal o kapong mga Wanis nga maingon man mo nga si Jehova o si Kristo maora nga nalain man nagpangalan. Unya, unsa man si Kristo? Pinadala. Basa mo, Brad Samuel, ang Juan 3:16. Niya Bra Cesar, basahon nako ang 3:16 sa Juan aron gyud nato kuha nga Lain gyud na siya. ang mga pagtuo lugar sa mga kanang born again o Pentecostal nga maura ng amahan maura po ng anak nga mos Kristo lahi ang gipasabot sa Biblia lahi ang amahan lahi pod ang atong Ginoong Hesukristo niya sa Juan sa iyang kapitulo 3 bersikulo 16 inyong patalingugan mga mahal namo nga makisunan gingon kay sa higugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabing dayon dunay naghatag ang naghatag lain ang naghatag, lain pod ang gihatag. Ang naghatag, ang amahan, gihatag na ang iyang bugtong anak, nga ang ang katumanan sa bugtong anak, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Busa lahi ang amahan nga mo'y naghatag, lahi pod ang gihatag nga mo ang iyang anak
nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, yun ana ang pagbahin-bahin sa Biblia nakadaot gud ani mga pastor. Di ka mao mo bahin-bahin sa Biblia nga unta ang balaan nga kasulatan naa nay pagpasidaan. Nga kung magbasa tas Biblia ayaw gapusa ang bersikulo o kapitulo. Kinanglan nga ang ato ang paagi sa pagbasa sa Biblia dili na to gapuson sa usa lamang ka sitas. Kinahanglan mo balhin kita og laing mga sitas aron ato masipong madakpa nato ang kamatuoran mamangani nga ang ato ang natun-an din ni Brad Samuel nga kung magbasa tas Biblia dinhi majutay dito majutay aron atong mahibalagungan og hindakpan ang kamatuoran mo nga mubasa taglaing mga panid sa balaang kasulatan aron atong may baw-an nga ang kamatuoran ba dili kay ato lang kabasalan ta nga moingon dahil ng Juan 10:30 ako ug ang akong amahan usara. Wa matay supak ana. Pero ang wa ninyo may bawi mga wanis o mga Pentecostal pag-ingon nga ako o ang amahan usara. Inyo dayong trisaapo nga nung diin man sila nahiusa. Ha? Kaya kinigong uban magbasa sa Biblia mga maro po ba? Putol-putulo nila ang pagbasa sa balaang kasulatan. Ipasibo-sibo ba nila ba sa ilang doktrina ba? Muna nga ang mga membro in taon nga po'y hanaw sa Biblia, malingla po nila. Kay labaw baya ng mga pastor baya, labaw baya ng mga ministro, kay ordinaryo lang ka membro sa imong relihiyon, kinsagog ka nga mga haskas pastor, kinsagog ka nga mga has sa ministro, nga nag-estudyo ka ng Biblia, pero ang mga tao ay kalibutan, nga giswitik nila ang pagsabot, ang Biblia, nga naman, kaya mamembro wa po'y kasinatian nagis Biblia, pero wa kay balo, nga di ay giswitik lang di ay sila sa ila mga pastor o mga ministro sa pagpasabot sa Biblia. Ato naman na natunan din ang Juan 10:30 nga ako o nga akong amahan usara. Wa man na sila mausa sa pagkausa kundi kung imo nang basahon ang Juan 10:30 kung imo gyud sugdon gikan sa 14 ngadto 33 pagbantay manintawong kanas karniro taon oy nausa ang amahan kay dili makabaton si Kristo mga karniro kung walay hatag sa amahan kaniya. Nakabaton si Kristo mga karniro nga ang karniro maunang mga tao nga gipasabot sumala sa Ezekiel 34:31 ang Kristo nakabaton og karniro tungod kay gihatag sa iyang langitnon nga amahan. Pagbuot sa amahan nga makabaton si Kristo og mga katawhan. Diha sila nausa sa pagbantay. Dili kay nausa sila sa pagkapersona. Lahi ang naghatag ang amahan, lahi ang gihatag nga mao si Kristo. Ayaw ninyo inaawanes o mga protestante nga ang Kristo ang amahan o ang Espiritu Santo usara. Dili in taon daghan na nato nang gipasabot dinhi nga lahi ang amahan, lahi ang anak, lahi ang Espiritu Santo. Bueno, Brad Samuel, ato nang natubag ang pangutana lugar sa ato ang igsuon nga mao si kiniyating Rinante nga ngano man nga Master Tomas Iuinyo Senior man katuman sa Espiritu Santo tungod lagi kay nagkalilain silang mga titulo. Ang Jehova bato, si Kristo batos pamaga nga dili ang tao ipagdali nana kay moatubang pata ug laing bato nga puti nga mao ang reperado kana titulo kana sa Espiritu Santo tungod nganong Master Tomas Iuinyo Senior tungod kay mismo ang Biblia nagtug-an nga matud pa ang akong kaugalingon bag-ong pangalan. Doon bag-ong pangalan ng Dios. Usa kanang Master Tomas Iuinyo Senior Resulta lamang kana. Resulta lang kana Sa pag-ingon nga ang iyang kaugalingon bag-o nga ngalan. Manaron Brad Rinante, I hope nga nakasabot ka sa amo ang tubag diha ni ana. Kung doon na kay ikadugang, pwede man nga imong dugangan, pero mao kana karon Brad Samuel unya mag second child man unta ta Brad Samuel, pero ato lang suwayan Brad Samuel
Unsa ba'y nakatagna si Ecclesiastes 4:15, Brad Samuel? Mayo ato ni Ano? daginuto ng oras ka napamantay 10 minutos. O kana importante ba si Sar tungkol kay atong gitugan sa mga tao nga nagsunod nga dunay ngalan sa Espiritu Santo ug ang natuman ug ang katumanan sa ngalan sa Espiritu Santo natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas Doon sa mabasa sa pero Ecclesiastes. aging paghatag o pagsuporta niya ni nga kanibang ngalana nga gitugan nato nga ang Espiritu Santo nagpakatao naabatay gibasihan nga mga tagna sa Biblia naa mga malnamo nga magsuon sa amo nang gingon dili mi misulti kun walay basihan diha sa nakasulat sa Biblia kay matud pas 8:20 sa Isayas kun ang imong pagmatuod bulag sa Biblia wala kay kabuntagon aron do na kay kabuntagon nga kayag ibase sa Biblia busa kay nagtudlo mo may nga Espiritu Santo dunay tawo nga among gitudlo katumanan sa among matudlo nga na dunay tagna usab sa Biblia nga gibasihan niya. Ecclesiastes sa iyang kapitulo 4 bersikulo 15 inyong patalingugan mga mahal namo nga mga kaigsunan matud pa dinhi kad nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Dunay Dunay batanon Mipuli? nga mitindog nga mipuli sa iyang dapit nga matud pa sa Biblia nga matud pa sa atong nabasa nga matud ang pulihan mao tong unang batanon. Ang pangutana kinsa ba ang unang batanon, Brad Samuel? Nga gisgutas Biblia kay pulihan man daw kuno tong unang batanon. Kinsa ba ang unang batanon, Brad Samuel? ang unang batanon walay lain pa si Sar. Basa naman na nimo Natuman ka kanina sa ang Isaiah. Isaias, natuman ka na sa atong Ginoong Hesukristo. Oh, mao na ang unang batanon nga pulihan sa ikaduhang batanon. Karon, kay pulihan maday ang unang batanon sa ikaduhang batanon. Unsa bay ato mabasa dinhi sa Ecclesiastes 3:9? Nag-ingon dinhi oh. Ako basahon na Ecclesiastes 3:15 di ay I mean nag-ingon dinhi. Kadtong diha sa kanhing panahon o kana nga umalabot pa diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Kung mao doon nagisgutan dinhi kadtong diha sa kanhing panahon o kana nga umalabot pa. Nga kanang umalabot pa diha po na siya sa kanhing panahon o ginapangita day pag-usab sa Dios kadtong miagi na. Kinsa ba kanang diha na sa kanhing panahon, Brad Samuel? Nga gitugan sa Biblia ug naa po'y umalabot pa. Kinsa ba kanang diha na sa kanhing panahon gitugan ba sa Biblia? Mikias 5:2. Tugoan ka na, Brad Cesar, sa atong gibasa kaganya sa Mikyas 5:2 nga si Kristo diya kana sa kanhing panahon matud pa sa Biblia. Bisan tuod kung dili Pero na ay umalabot pa po. doon na po yung malabot nga gitkapil niya po sa tagna nga diya po na siya sa kanhing panahon. Sige, basaha. Ani Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat Tinuod ba nga kanang si Kristo mao siya ang gisgutan nga diha na sa kanhing panahon? Ya ba si Sar aron pagpiho niya na basahon ta ang Biblia matud pa apan ikaw Bethlehem ipata matud pa ikaw nga maoy jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga lindibo nga banday sa Yehuda gikan kanimo dunay matud pa gikan kanimo dunay usak nga mamugula gani kanako nga mahimong magmamando sa Israel kagansang kaagi ug kagikan matud pa gikan pa sa kaning panahon gikan sa walay katapusan busa ang kaagi kagikan nga gingon nga Kinsa day nang diha sa kaning panahon? mana sa atong Ginoong Kristo kay ato nang gibasa ang Mateo 2:1 hatod sa 6 natuma na sa atong Ginoong Hesukristo. Pero doon na pa'y gisgutan ang Biblia nga doon na pa'y umalabot. Hebrehanon akong basahon Brad Samuel kay gamay naman ligod ng oras naalanganin ko ta. Hebrehanon 10:35 ug 38 nag-ingon. Busayaw dinyo pagwad-a gingon dinhi busayaw ninyo pagwad-a ang inyong pagsalig kay kini aduna ra unyay dakong balos kay kamo nagakinahanglan og pailob aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios ug makadawat sa gisaad kay sulod na lamang sa jutayng panahon ng usa nga taliabot magabot na ug dili magalangan apan ang akong tao nga matarong magakinabuhi pinagi sa pagtuo ug kun siya mosibog man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kalag. So giingon sa Biblia Brad Samuel
o kay sulod sa lamang sa jutay panahon ang usa nga taliabot, dunay usa nga taliabot nga kanapod siya nga taliabot gikan po na siya sa kanhing panahon. Brad Samuel, naalanganin kita sa oras, Brad Samuel, ato lamang awhagon ngay ato naman ang gibalik-balik, Brad Samuel, kinsa nang taliabot mao man ang Espiritu Santo, Brad Samuel, sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ug 16 mao man ang gisaad sa atong Hesus Kristo busa kay nahutdam yutas oras, Brad Samuel, mao nga atong giawhag si kuan katong Rinante nga nang hinaot kami, Brad Rinante, nga nasabtan nimo ang amo ang pamahayag na tubag sa imong pangutana ug amo lamang awhag diha kanimo nga imo lang kaming sundan sa mauga pong istasyonan dinhi sa DOLE sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa adlaw nga Domingo. Ug manghinaot kami, Brad Rinante, nga natagbaw ka sa amo ang tubag ug naa kay wala masabti pwede ra gyapon nga imo gapon ang ipangutana diri kanamo. O kami magpasalamat sa ato ang mga higala o sa mga suking tigpaminawan o sa naglantaw sa YouTube o sa Facebook. Salamat kayo sa inyo ang pagpatalingog o maghinaot kami nga sundan lamang kami din sa maong istasyonan sa DYLE. O kini o amo day nga pasalamatan ang among langit ng matutudo di ban Master Tomas Iyunyo Senior. O kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. Ug kinasab si Brother Samuel Montemayor, mingon lang kaninyo nga sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa samang oras o istasyon ug maayong udto kanatong tanan.